niya busa. Ikagara. Ano? Ay, kani, gitanaw sila. Kani. Ito mo yung buhat ko na umayo, ane. Kani o, ayo sa discroll yan eh. Ngaon na. Pakas tranda ba? Unsa ha? Ye. Pakas pa, suman. Ayo saja, na ayo sa. Sayaw tuloy na budots. Mana ayaw ka og budots. Tiw, tiw, tiw. Ay, bugyan sa niya, nay, kapayas niya, Payas na hilaw ang ulo. Orange o green na hilaw. Barbara ang tawag, ane. Kasi suka na. Suka na lang. Isip na tulit. Yung bartender ba? Awa na mo. Guy, Guy. Bo na to, Guy. Awa, Guy. Anak. Pasar mo, Guy. Oy. Guy, pasay, Guy. Ayaw ko biyansa. Senen. Salt. Bukta na to, Guy. Di, rarasan ko. Bisay na to. Ya, mukbang ka, Uy, parasing nga, papaya na ilaw, papaya, bisaya, susok ka, hawa, una pa, tayo, istiha, Spek ba? Dami ko naman, mga. Yan sana. Suka. Kaon ya. Hindi apa ko eh. Sandali. Salt to taste. Ay, kumain sana. Ini suka nala ay nawa green hilaw nga orange hilaw hilaw nga pata nga awa asin Guy. Bukan asin dia, dan saja apa? Ya. Wah. Pakak. Banget. Kuat mana? Kuat kan? Pakai sempat payah. Kuat buat. Ada. PM. Ya. Pecah emang?
supol. Ay, gawa ko na. Hindi, aslom. Na. Hindi naman ako. Hindi ako